O sa itabo din ha? Oh, sir. Ngano mo ha? Di ka? Siya sir ay. Ibatasan, kalitan ko niya kahawak. Kuha sir, oy. Manghunaw mo ko sir. Yan, kalit na sa glingi. Motong nasimutan ako yung aping. Hilom diha. Imong gituyo, kalitan ko bukhaw. Sorry lang kay Drika. Pumunta na ako tuyo ah. Sorry lang gigayo. Sorry. Ikaw ano la? Wa ka batasan? Wala gitaon doon ako tuyo ah, sir. Hello! Ikaw di ka? Diin man hawak si Arnold sa imo. Agtang? Ha? Kung agtang lang, wa ka na kaso. Wala man sa agtang sir. Diin man ha? Sung aping sir ay, diri ay. Kanon pa? Karon pa jud sir. O, sige, sige. Ikaw, lamos ha. Pala, wala kagaw ha. Sige, lamos pa. Basi doon na labi si Arnold, ha? Arnold, ikaw ayaw usap ha? Kung ikaw usap, di ka sugot sa imo ha? Oo. Asa man din mo ng pastor? Ato may sa ako na bukid. Mag-camping mi sa turne. Oh, mag-camping? Asa mong bukira? Ah, dito ko sa bukid. Lasang ni. Puyo na magkaroon ng lasang. Lasang? Unya, di ka mahadlok nga. Kuya man day ka dito. Bahala na lang. Basta mangita ko sa kupalaran dito. Kamong duwa si Sir Pastor? Oo, kaming duha. Kini, gusto ka mo uban, Dairos, ha? Unsa man sad ko dito? Aw. Sorry lang, good. May musugod si Sir. Kinsa na may maglihok diri sa kusina nga, wa may laing nabilin, wa man si Michelle. Bitaw day, Dairos, ha? Ay lang day, oy. Kay basig doon ay dinaganay dito ba? Kanya, hinar bagay kang dagan. Basig, di niya ko kadaog ni mo. Alsahon ka. Ito, klaro man sa nga, di ka kadaog na ako. Sige, pagayo-ayo na lang mo dito ng pastor ha. Naot unta nga. Kaya mahitabo ninyo nga dautan. Sige, Rose. Okay, bye-bye. So, Pastor, okay na? Oh, okay na. Na, bayo. Tawagin din si Kuan ito, Engineer Pahak. Ingna nga, ari ta manggikan dire. Unya, ingna sad, nga, sa wapay las debe, kinahanglan diya na siya dire. Uy, kasayo ko na turne. Maayo ng sayo, Pastor. Kay para, di sila makaingon nga sila may atong gituyuan og adto dito. Oh, mo ba? Oh, sige. Matuman mo pa mo. Oh, sige. Arnold! Arnold! Balik ka! Ngano, sir? Ikaw, uban sa ila, no? Oh, sir. Ikaw, ayaw kuyog nila tungan, ha? Kita, uban una. Asa man dito, sir? Doon ako tuyo, ako ikakaw. Ikaw, uban na sa ako. Oh, sir. O sige. Ika. Kadiyan. Ngano naman sad ka?
Di man masugot si Sir nga makakuyog ko sa panon. Papason raman ko. Gusto kong taman. Ayaw lang sa pagdungan nila. Kaya kita lang makuyog. Dili ko ay. Mukuyog ko nila. Hoy! Tio! Engineer ko. Kumusta? Hanga si Tio ni mo? Kaya engineer pero nagpadungog to siyo, nagsunod to nako. Oo ba? Huwag ka ba engineer? Nalipay to siyo. Sana may tingo nga siyang anak. Hindi na niyo. Oo ba? Hasta ko, Trio. Nalipay sa ko. Kahigayon na ninamo. Kay Murag, swertihon na binining duha. Lagi. Mananangi. Mato na taron taod. Perdi. Padalon daw ka ni Inday og Ma'am Susan. Oh. Kulat sila nato. Oo, mga tanami. Ganyan sila gawat eh. Pag-una na lang mo, kay kusog mo na yung lakaw. Gusto man gud ni Inday nga magdungan kuno ta. Ano na lang, oy. Kay gusto maginiinday nga magdugan tang tanan. Yeah, okay na mo. Oo. Ato na ka na. Trio! Wa pa man mo apas yung Tiyo. Mo apas lagi to siya. Lagi kusog ito siya mudagan. Sa pagusog daw nga layo kitang lantan, oy, Toryo. Na, padayon ta. Pabuto na to sa ubos kakahuyan. Abi ni maton ni. Kutas man na dire. Mo lagi. Og ato mo tagis la pirong. Dili kay kutas dito. Pero layo lang. Mas duol ra ta dire sa Liguan. Kaso lang, tungason kayo. Pastor, pilam di ka kilometro diri padung sa Liguan. Mga 3 kilometros sa turni. Ang dito sa Lapirong, Mga 5 kilometros sa turni. layo, no? Oh, layo. Pero di matukason. Pero kung doon na tayo pa helicopter ato ni, dali rata no. Kaya na lang ilang turyo. Kung magpadayon lang ni atong boynas, mahimo makapalit na ta. Pero, kining Toryo, masa magsugod nilang project? Oh, hapit na. Aprobado naman sa city engineer. Nakapalit na to sila og mga materialis. Mga equipment, naabot naman. Pila to na ilang kantidad nilang project turyo? 45 million engineer. Kadako, no? Kining, turyo. Di bagod ko ka hangyo sa imong tiyo nga kusingit ko. Murag, wala na engineer. Usa pa, mga pinili ng mga materialis ilang idapat, di lang sa mga kumpiyansa.
Kaya nga naman day ko. Doon na mga daghang kontak sa Cairo o sa Ohio. Nga mga supply sa mga materialis. Purugwa na engineer. Og abin mo engineer. Mga ligo mga materialis, ang mga kabilya o mga asiro. Di na gyud sa madlok nga muslusno ang mga building. Basta walay maghubog-hubog sa mga trabahante nga magtrabaho sa project, ligo na. Di na para sa nga magunob na yun. Di isa sa mga tao, engineer. Kundi ang materials nga gipalit. Perting gamaya, murag tukog, kabilya. Sabra Toryo, oy. Ligon man itong mga kabilya, Toryo. Ligon in imong mata. Huy po sa hangin nga mo palid naman to. Di lagi Toryo. Ayaw paglalis. Ang mga tao sa imong tiyo mo sadaan. Kay magtrabaho unsaon maghubog-hubog man. Ang pasangilan mo mga tao ni Tiyo. May bino ang sagos pagmasa. Di na makinabaw ang trabaho, Toryo. Basta nagang pahubog, hubog-hubogan ang trabaho. Ay nilantaan na, pastor. Bisag kinsa pastoryahon. Ang hinungdas paggunob sa building ang mga materials nga gagmay. Ikaw man siguro engineer. Pero tini mong dako kag kickback. Ayaw pagsulti ingon ana ha. Nagbahin bi mas imong tiyo sa ginansya. Nagbahin gyud in taon. Kipakaon ako nimo sa siopaw, mato ni Tiyo. Sa siupaw. Nga may utang pamagay na imong tiyo na akong 5,000. Wala lang ko maningil. Samang ka. Usay huwam. Kuha ba to sa pintal? Sobra. Kapin sa 60,000. Kisa mag-iingon ni mga ginasya at hospital. Gihagdon ako sa nubagay. May nindot ani. Laer ba ko giton? Wa ko maghagit ni mo. Si tiyo ni mo akong gihagit. Unsa ro ka, Toryo? Nagdaan na sa kubuton. Nga may naman kabuton na nila ni kuha kung amo ni Engineer Pak. Ang nag-ingon nga dako ka gina sa engineer ang katong inyong porman. Kanang purman nga nang basangil ako. Asa na pare anak ko, patubang nga. Kay lugitan ko siya sa kalimutaw. Akong patubangon. Namatay naman. Toryo ay lang pangugat. Ang imong tiyo og si ato ni may pahusaya. Di ko maglagot nga padugdungog og istorya nga sukmagay. Dili lagi ikaw akong gihagit. Sama ko eh. Kagkahip rin mo ko. Tula ni, ito ni. Patamatom ka ni. Ang abot lang pa kay mga pas na to. Ato ni usayon. Tara, kita. Kapoy na nga, mahuway ka. Ay, ato lang to sa unahan mamahuway. Aron, hindi ka magabihan na gumit. Sa iyo inday ko, mga kapapad. Sige lang. Atong pa dito mong kang papay alas 5, tuwan na ka dito. Di lang kita magdugay sa soroy. Kapay alas 4, kumauli ka ta. Pero, doon na tayo tuyo. Dili kay suri-suri lang ning ato ah. Pamasi ning ato ah. Bakit ka diog naadiri ang sungkod ni Marcos? Mau jud. Basin pa di ay. Hala. Basin pa di ay sa tihon. Gusto kasan. Basin pa di ay. Bitaw. Wala imposible sa Ginoo. Ang kita tugahan. Nga man ko na itong sungkod. Di ba? Di mahimo niya. Mamasin lang kita. Di ba mahuway, Toryo? Kapoy na kayo. Ada na responan ka ahoy mamahuway. Ako agad ako ninyo, pastor. Panlingkod sa tadiha, pastor. Oh, mga ino pa. Kuya! Kain naman si Tiyo ni Motoryo. Ingon pa ka, muapa siya. Nya, kalayo na ng atong nakawan.
Wa pa magyapon mo gimaw. Bot asa pa sa niya agi engineer. Ato niya mo apa siya. Ha? Ato pabuto dit liguan. Pastor. Tabangin dito niya. Parte ni Inday Clarita. Tama nga tiyo. Amo ikaw ato kong pahakan na dyan mo. Ano ko? Tiyo. Kinahanglan pastor. Ako gyud una makauyab ni Inday Clarita. Sigurado na to ni. Wa na baon to mo sa engineer Pahak. Ikaw na ko na. Syaro. Sa itsura landaan. Kalayo ra ng itsura ni Puloy kay nako. Kalayo ra nagpuloy ni mo kataas ni mo kato brantong tamtax. Puloko kayo. Mao na diha. Sabi ni mo, katos man susan, imili itong pagkababae. Oo, oy. Nahibalo ko antong batasan tong babayhana. Mas kani may nindotong putahan. Kung kinsay magkatag-iya niyong Inday Clarita. Mao jud. Abi mo gano. Mas hindi dili pa himili si Inday Clarita kay ni Susan. Oo lagi. Hagdag po sa anay. Kung kinsay unang sugton, may mudaog. Pero gusto ka pastor da. Indot ni plano. Kunya, lupit ko rin pahaki mo. Kay ambungan kay ka. Bitaw. Ikay hagad, inig abot. Ay mayo ay. Ikay hagad. Aron di siya makasabot. Nga, dihado na siya. Ako yun. Sa inyong gihungay diha. Kaya ba teriyo ba? Sultiin na lang. Sa turni ba? Magkikutaan na si mga uyuan. Kasi sugton, may budaog. Na magpakasal sila. Ano na diya nga? Mo ginidaog sa pustanay. Mayo hinoon. Ako inos tiyo. Trabaho ko to tiyo, may tumanabi. Pero sayod ko. Tiyo mo una sugton, kay mayo dito sa istorya mo splikar. Sultihin si tiyo ni mo ha. Karong maabot. Oh! Ako inong engineer. Panalitan gali si tiyo una sugton. Ikaw engineer. Muamot tag 5 ka lasal. Bisag na po pagkabuok. Para! Sigurado yun ang kagong taginasalan ni. Lami kayo! Kinsa kay una nila sugton no? Sigurado ka ni. Oh, Iyahay lang po ni kamot. bitaw. Kung kisa yung sugton. Kadto hino si tiyo, dito siya mahadlok og pustanay. Puslan man magpustaan ay. Ingnas tiyo ni mo. Tag 100,000 ang pustada. Kana, sigurado kay tiyo musugot ana, pila ra gud ang 100,000? Ano gini man na yun? Magpatingahay sila 20 mil sa imong uyuan para maklaro yun. Okay. Gusto ni mo ha, pastor. Pero katos tiyo, sigurado gito anang inyong kasabutan. Pero sa simana pa, kay sa simana pa man to sa mga kwarta. Away kaso. Bisag sa sunod simana pa ng patingahay. O amaya ni, attorney, o ganing kunda ni sa iyong uyuan, ako ay mukapot sa patingahay. Para sure ba? Kay di na, mahimo ako yung mukubot. Sumugubot. Kapot eh, gubot. Di sa mahimo, ikay mukapot kay pagbangkon ka. Sama ka. Ay pasagdin lang Toryo. Inig-abot ron sa imong tiyo. Amo ginasabutan kung kinsay mo kupot anang patinga. Ay na lang paglalis diha. Dahil ako ni wako'y gilabanan. Ako'y magpatilawala. Ako sa, mo sa kong gilabanan. Bisa, iuam to na ko. Tara. Lakaw. Kinahanglan kita gyud mauna dito sa Liguan.
Yan ay, abot na to sa takaw yan. Tanaw na sa daplin, kaya pasti makita sa likod. Sir, Oh, muapas ba lang ko nila? o sige, sige. Ikaw apa sa kanila, ha? Ikaw badlong nila? Ayaw at tulango ba? Ako silang bantayan, sir. Ikaw, ha? Bantay olas. Kinahanan, wapalasing komitya. Kinahanan ang anak mo din, ha? Ingna sila. O, sir. Padali, ha? Kung sila dili patoo, ako suko andam ilabunal, ha? O, sir. Ya, arin ako, sir. O sige, sige. Mga una tao eh. Gutom kay ko. Lain sa kay mga unta kung naa sila. Kanya, si Tio ni mo, wapaman. Magunang tagkaon. Ay, sa'yo pa man sad. Wa pa may alas 10. May na mga tandaan at ni, mintas wa pata, gutoma. May na ini gutomon ta. Busog na ta. Gusto mo na, Pastor? Gusto na eh. Buwan ba? Ready ng daan. Nala, mga na ta. Iyo. Kuha na to baon. Tution mo. Bahala to. Bahala to Tio ni mo. Bahala to sa di kakaon eh. Bahala to siya. Sabi na na. Lain pa. Sugar ko, puso din mo mura ba? Siya. Labi maayo nga. Mag-una ta dito, attorney. Bitaw. Pastor. Ito ni. Tiyo, tiyo. Ay. Nay, nagmamayo na buti. Pahak. Hindi kay, dukot eh. Testa siglakaw. Ayo ada rin oy. Tao ng dukot mo yan. Nag-abot yun niya ay. Abot yun kay sus. Layo ada rin oy. May gani, nakaunaon na may pangaondaan. Gaya na abot mo choy. Saan man nga naaman tayo ng angan. Mga Doon na rabay gisultos, Pastor. Saman. Ha, jebak. Labi maayo nga tontang daan dito. Bitaw. tempa-tempa. Magsabot ag maayo. Aron maayo ang atong pagpakigatubang nila. Maolag eh. Sakto na. Unya,
iyahay ta og pangita og diskarte aron atong maistorya-istorya ang tagsa-tagsa na to ka kursunada. Labing siguro ninyo ani no. Kining makita mo pagi ba nga magkalagyo ay ang duha. Si Susan si Clarita. Kay musigis lang kuyog. Unsa mo paghigayon ninyong duha sa inyong mga tuyo, di ba? Sakto na. Mao lagi. Mangita tagpaagi para sila magkalagyo ay. Kaya kung magdikit sa pirme, wa tayo mahimo ana. Nay maayo ay. Inig-abot yun nila, ato dayon silang agdahon, pagpangaon. Unya ikaw, part, imo dahil dadon si Inday Clarita dito sa lugar nga kamurang duha para mag-istorya-istorya mo. Unya, maupunay akong buhaton. Pati ng pagihan no, partner. Ya, usam dahil nahuna-hunaan mo. Day, magpasakit-sakit ko. Punuhay, gisakit na kong tiyan. Kana tol eh. Nindo ta pagiya. Tama na, pastor. Nabulilyaso na ta ng pagiha. Wa mo sugo magdaw maginato-tutol ni. Mao lagi. Maghilom na lang ka. Kay mapalpak na po niya taaning pagiha. Mao na. Tutoryo na kaunin do ko turyo. Awas ko na kang dako. Awas kada. Hilom lang ka diha, pastor, kay iyara ng prank, diskarte. Hindi na gawan og dahon ay pagkaong turyo. Ano na, pastor? Ako si karon. Ha? Maghilom na mo niya. Sige, maglales mo duha. Huwag mo hinungdan. Iman to bigo. Ito, unya, part. Padayon to, part, mong diskarte. Ha? Paminaw ha? Inig magpasakit-sakit ko tiyan. Si Inday Clarita mo, muduol ka na ako. Siguro dyan na kay siya may matambal na ko. Unya ako, part, si Susan. Usaon na taon ako pag duol ni Susan. Ya. Siguro mangitag tambal si Inday para nako sa akong sakit sa tiyan. Unya, Muna da engineer. Imo agniyon si Susan nga makuyog nimo nga mangitag butika. Unya. Dari butika diri lasang man ni. Aw, lasang diri. Abi na kong sundan ni. Paghilom de pastor. Sige lang ang binuang ay. Kining ato a partner, lances lang ni. Atong patuhuon sila nga nalay butika diri kay para bukuyog nimo si Susan. Di ba? sakto sada. Pero ang problema, ug kinsa unya ilang kauban, tingali unya di magpalayo. Sayon ra kay na ilang mga kuyog. Mga sulugoon ra na. Oh, bitaw no? Ay siguro oy. Katingalig si Arnold lang si Uldarika manikin kuyog. Mas maayo ani, atong susihon og kinsa gyud kauban nila. Ah, sige. Ako sugaton. Ako tanaw no kinsa ilang gol kauban dito. Ha? Mas maayo pa pastor. Mas maayo pa, pastor. Sugatan naon. Wala engineer. Tasa, pastor. Kitang duha mga tot, pastor. Sugaton sila pero di na ta pakita nila. Mas may pa. Para magsabot-sabot mo ang duha kung unsay maayon yung buhaton. Ah, sige Kita kita lang lang. mo. Dato niyo. Una. Una. Ah, sige muna to. Oy, mo unamin ninyo ha. Oh, engineer. Sige, pat. Kana. Para padali tani. Bay, manguta na unta ko nimo bay. Wa ka kasugat og mga babae diri nagpaingon sa ligwan? Katong dunay mga kuyog nga mga lalaki. Oh, mao to. Nasugatan ako. Ditso sila aning dana. Ah, dining dana. Adi ay. Salamat bay ah. Adala na ko bay. Ditso ha! Oh bay.
Basta sa sila yung paglakaw, oy. Hinaya po ninyo diha, oy. Uy. Hain man din sila. Inday. Sila sa Gaspar. Ang sabi sila. Asa po tos, Juan, Rika. Tapos sa ubos, daway. Dugay kay Bulakaw, Rika. Murag bao. Hinaya sa gana nila, oy. Naraba dito akong bag, Rika. Ay, doon na ta. Layo-layo, pagitaon ta. Bintahan na lang. Kay wala may tungasan atong laktan. Siguro mga 1 kilometro na lang. Ilaang ligwan. Ikapoy na tingali mo, no? Bitaw? Sa mga ambalantag ko na. Anila na tuwata si Inday, si Gaspar ug si Drika. Igabot na lang na to des unahan. Ano tadi mga on? Mangita tag tinubdan sa tubig. Layo pa kay tinubdan sa tubig diri, oy. Wala problema. Namatay baon na tubig. Mga na lang ta dinhe. Unya atos lang huwaton. Wala nga kariba sa mga pangtawan. Talahuan ni mo? Oo. Murag makikita ko sa bagay ng kalakihan, ha? Ha? Pagigkumagay ka na niya? Oh! Dugan ko kinumutan nito, ha? Karun ani ana gyud nakita na niyo. Uy, murag dako pa na sa nimo makadaog ka kaniya. Di ko mahadlok ang dako sin ako. Kilawon ko siyang way suka-suka. Isang balang siya. Ang tambag nako nimo ayo pangitag sukmagay. Kay kung ikay manguna, ang babay ato maluoy ni Arnold. Mo ba? Toryo? Oo. Unsa man di ay mahimo gyud ka kontrabida sa mga mata ni Drika. Nga inyong gikaribalan, mas maayo pa ikay magpadagdaog. Gusto sa ng tambag ng Toryo da. Murag kag si Atty. Paul Wamena. Gusto jud kayo. Kanang maoy buhata. Magpadagdaog ka. Labi na subangas babay. Gusto sa kasi mong kana, istorya. Gusto jud kang tampaga, Toryo. O sige, Toryo, ako nang buhaton. Gusto jud ka na. Very good, 65. Nya ipakita kunuhay nga gig amigo kaniya. Ano nino nga mahigalaon ko? Oo. Kay ang babay makasaksi nimo ingunana ka maluoy nimo mahigugmag pagsamot nimo. Hindi doon ang tambag mo, Toryo, da. Okay ko ng tambag mo, kag si Dear Tatay. May kayo. Ako pa. Ikaw bitaw. Dili ikaw. Ikaw yun. Lagi. Kana yun. Ngayong niama na siya. Wala laing, Toryo. Ang ginibalan mo, igatangan, anak. Ito. Tingali, ang babae nga si Drika, kuyog ni Ma'am Susan ug hindi ka rita. Sabot ako. Sakto-sakto. Sabot ka. Oh, kuha na. Pwede bitaw. Kain naman ito dahil. Dugay gani sila. Abtan yung tag-udto rin Ligita makapaniudto. Oh! Lasri ka ay.
Oh, teka. Asa mas Inday? Mas ubos ay siyang Dong Gaspar. Lugaya gud nila. Ma'am! Oh, Arnold. Yun na, may mo diri, Arnold. Oo. Siguro lang ako, para ma-absent mo. Nala, sige, mamahuay lang una ta din kay tuwapas la si Inday, si Gaspar dito sa ubos. Watol na to din, pahuay ta. Oh, hindi na lang ta mangaon. Anhin na lang kitin Day, pinagdira na bagit in taon ni namong bahon. Buwad ra kita og piniritong isda. Wala problema jo ay. Kalami ana. Nay mayo ay. Kani among bahon ug ang inyong bahon atong ipunon. Kanya magdungan tag pangaon tanan. Nala, sige, mangita tag maayo yung pwesto para makapahimutan kita pag maayo. Nay pa. Asa may maayo dire? Adri ay, nindo sa dito. Ano? Adri, baba lang ta. Okay pa, na tagyan na. Sige, sige. Kuya pa kung amo may bawan eh. Kinsa man siya nanguyab na ni Ma'am Susan? Wa, si Inday Clarita na yung ginibala na ni. Naglupit na kung amo ani da. Akong tiyo mo'y nakapabor ang kahintanga. Wa kayo. Kaya nagbunog to sa paglitaw. Mag-una ka kanila digto. Nga naman. Ingna sila, nga dili sila kay giyan silang tinguha. Kay adunay kauban silang Inday Clarita. Di na ba, oh? Ang gusto, ikay balik. Ikay mo balita dito. Nya, ikaw. Matrago ka ni. Di ko mapulupi ka ng inaagad ako. Bago bagay ka na ko gitambagan, anda na kadayon. Di mo ko mangitag away. Sundong ko tayo magtambag. Ano malukmay ang babae? Ana, gyud. O sige, ako lang balik pero tanaw na, teka. Ate, may mabudoon siguro dito. Pero ay pagsultihan nga, kuya gatos tiyo o si Engineer Gama. Ano to, di ko masulti, oy. Basta mato siguro dito. O sige.